Hello, good morning everyone. Salamat kayo sa kabuntagon sa inyo pa kayo sa buntag nga 6:45 in the morning. Salamat sa mga kauban nato sa pagtuo nga naga duol nagistorya gayud sa ako nga mag-vlog daw ako kay maminaw siya. So ang atong tagaan pagtagad nining kabuntagon karon kay adunay daghan nato makabanan sa pagtuo nga nawala gayud, no? Gibalhin sa laing nga mga relihiyon. So ang atong tagaan pagtagad karon kining gibarugan sa lain nga relihiyon. Atong basahon ang Mateo 16 18. So sa dali nga pagkaistorya atong tagaan maayong paghubad ang Mateo 16:18. Kaning Mateo 16:18 di ni siya mahimong matawag og Mateo 16:18 kay doon na pa man siya mga preceding verse or before pa, no, naabot sa 18. Kaning 16 sa Mateo 16 is mao ni ang kapitulo nga ang 18 mo na siya ang verse 18. So atong sugdan ang pagbasa ang kanang Mateo 16, no, diri magsugod sa 13 dinhi, no, mao ni Mateo 16. So sugdan nato sa 13 hangtod sa 21 aron ato masabtan kung unsa gyud ang gitukod ni Kristo nga simbahan or iglesia, para ato masabtan kung tinuod ba gyud nga ang Katoliko, atong itapik ang Katoliko karon, kung tinuod ba gyud nga natukod ni Kristo ang Katoliko. So sugdan nato pagbasa kung aduna kamoy mga Biblia kani akong gipakita sa inyo Bisaya ni siya para ato gyud masabtan, no, sa ato gyud nga mga pinulungan nga mga Bisaya. Kay kung mogamit tag English version di masabta mga English, so ari ta sa Bisaya para ato gyud nga masabtan. So kung doon na mo'y Biblia palihog sa pag-abli diya sa Mateo 16 versikulo 13 ngadto sa 21. So ako pasahon sa 13, Mateo 16:13, unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo, ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an sumala sa mga tawo kinsa man ang anak sa tawo. Sa 14, sila mitubag, may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag, ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o ang laing propeta. Sa 15, si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? 16, ug mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. 17, gingnan siya ni Jesus, bulahan kagayod, Simon nga anak ni Jonas, kay kining maong kamatuoran wala moabot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong pamaagi. Ang akong amahan nga atoa sa langit mao ang naghatag niini kanimo. Diri sa 18 mo ning ilang gibarugan, busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw niining bato tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. 19, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta idili usab didto sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta itugot usab didto sa langit. Sa 20, unya gipasidan-an Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili isaba kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. 21, sukad niadtong higayuna giklaro na gayud ni Jesus pagsulti ngadto sa iyang mga tinun-an, kinahanglan muadto ako sa Jerusalem aron paantuson pag-ayo sa mga namunuan, sa mga Hudyo o sa mga pangulong pari.
Ingon man sa mga magtutudlo sa balaod, patyon ako nila apan sa ikatulong adlaw mabanhaw ako. Okay no? Kaning giingon sa mga Katoliko, kaning Mateo 16:18, si Pedro daw mo'y gitagan-an sa susi sa langit. Kay kining gingon nga iglesia dinhi sa kuan, simbahan dinhi sa Mateo 16:18, ang ilang gi-assume nga Katoliko daw ni. Ang giingon dinhi, ikaw Pedro, ibabaw niining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Kay nga may gibutang dinhi nga simbahan, gi-assume day nila nga Katoliko. No? Nga atong paminawon kung Katoliko ba gyud. Kay ang ilag yung gibarugan nga ang Katoliko naa sa Jerusalem. Karon buot na ko nga inyong masayran, gusto na ko nga masayran ninyo. Labi na karon sa atong mga igsoong mga Katoliko siguro nga nangaminaw karon. Pero kining akong mensahe nining kabuntagon, ako ni gipahinungon sa atong mga kauban nga magtotoo no, nga naminaw karon nga nagpabilin sa tuang relihiyon, sa tuang sikta, sa tuang pundok. Anyway, ako ipahibalo sa inyo ha. Ako ipakita sa inyo ha unya sa video. Kini ang Mateo 16 nagsugod ni pagistorya si Kristo didto siya sa dapit sa Cesarea Filipo. Balika pagbasa ang Mateo 16:13 ang giingon, unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo. Ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an sumala sa mga tawo kinsa man ang anak sa tawo. Kani si Cesarea Filipo usa ni ka dapit, usa ni ka lugar sa Israel. Ug ang Jerusalem dapit pod ni siya sa Israel. Lugar sa Israel. Inumdum man nato ang Cesarea Filipo ug ang Jerusalem is a two different place. Magkalahi nga lugar sa Israel. Unyang taud-taud ako ni pakita sa video ato mapakita nga nagkalahi gyud. Nga kini dieng panahona nga naghisgot si Pedro, si Kristo ngadto kang Pedro nga ikaw Pedro ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan. Naaday si Kristo sa Cesarea Filipo, wala sa Jerusalem. Supposed to be, kung ato gyud sabton ang bersikulo, si Kristo wala sa Jerusalem. Naa siya sa Cesarea Filipo. O kung kining simbahana nga gitukod ni Kristo, di gyud ni mahitabo nga tua sa Jerusalem. Tukura nganong ang mga Katoliko nagtukod man sa Katoliko didto sa Jerusalem. Balika pagbasa ang 13. Giingon, unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo. Kung kining iglesia, kining simbahana gitukod ni Kristo tua sa Cesarea Filipo, dili gyud nimo pwede dan-on didto sa Jerusalem. Klaro kayo sa 18 nga gibutang dinhi, busa sultihan ko ikaw si Pedro ibabaw ni ining bato. Ni ining bato. Sa in English pa na ang word nga gigamit niya, this, T-H-I-S. This, that is a demonstrative pronoun. Gidemonstrate, gipakita nga dinhi ni ining bato. Asa man si Kristo anang panahon na? Naasa si Cesarea Filipo. Unsay gingon sa 18? Busa sultihan ko ikaw si Pedro, og ibabaw ni ining bato.
tukuron ko ang akong iglesia. Niining bato, gi-demonstrate, gipakita ni Kristo nga dinhi niining bato asa dapita na nga gisulti ni Kristo naa sa Cesarea Filipo. Niining bato, no? Gipakita din hino. Niining bato. Ikaw Pedro, tukuron ko ang akong simbahan, iglesia, niining bato. Dinhi mismo dapit sa Cesarea Filipo, dili di ay didto sa Jerusalem. Now, kamong mga Katoliko, kita mga Katoliko, paminaw mo, kay gidemonstrate gyud na ni Kristo, gipakita gyud na ni Kristo nga dinhi di ay, no? Sa Cesarea Filipo, dito sa bato, sa dapit sa Cesarea Filipo, tukuron ni Kristo ang iyang simbahan. Dili di ay sa Jerusalem. Nga ato pagyud na padayonon aron nga ato gyud nga masabtan. Padayonon nato pagbasa ngadto sa 21. Ayo putla. Kay kung mubasa lang ta Mateo 16:18, daghan nagkamali diha. Unsay giklaro bagyo dinhi sa Mateo 16:21, unsay gingon, sukad ni adtong higayuna, giklaro na gayud ni Jesus pagsulti ngadto sa iyang mga tinun-an, kinahanglang moadto ako sa Jerusalem. Moadto pa day si Kristo sa Jerusalem. Kanining panahon na si Kristo naagyod siya sa Cesarea Filipo. Wala day siya na sa Jerusalem. Kay ang iyang iglesia, ang iyang simbahan nga tukuron naagyon sa Cesarea Filipo, wala og dili gyud dito mahitabo sa Jerusalem. Kay aning panahon na nagsulti siya ni Pedro nasa Cesarea Filipo. Aron ato maklaro nga si Kristo wala sa Jerusalem. Nga wala po tukuran ni Kristo ang Katoliko dito sa Jerusalem. Kay kung doon na may Katoliko nga tukuron ni Kristo, dili sa Jerusalem, kundi dito din na tukuron dapat ang Katoliko. Kung Katoliko man gani tagaan nato pagsabot. Kung Katoliko man gani ang gitukod ni Kristo, kan Mateo 16:18, supposed to be dito sa Cesarea Filipo, dili sa Jerusalem. Now atong basahon, kinahanglan mo adto ako sa Jerusalem. Kanang mingon ta mo adto ako. Dato pa di wala pa di siya sa Jerusalem. Wala gud ay tukuran ni Kristo ang Katoliko dito sa Jerusalem. Kay ingingon din muadto ako. Nasabtan ba nato? Muadto pa lang si Kristo sa Jerusalem. Nya tinuod ba gyud nga nasa Jerusalem ang Katoliko? No? Paminaw gyud mo mga CFD, kamo mga pare, paminaw mo pag-ayo. Pradikta masayop ba? Kay taas kayo nga mga panahon nga kita nagbasa sa Biblia. Kamong mga CFD nga nagbasa sa Biblia, sabta pag-ayo ang pulong sa Ginoo. Kining muadto sa Jerusalem. Nya unsa man gyud natukod ba gyud na ang Katoliko? Muadto ako sa Jerusalem aron paantuson pag-ayo. Muadto ba si Kristo sa Jerusalem para paantuson pag-ayo sa mga namunuan sa mga Hudyo ug sa mga pangulong pari nan in town, no? Mga assuming kitang mga Katoliko, no? Pero kaning ako, wa ko masuko. Nag-share ako sa pulong sa Ginoo para ato masabtan. Unya gingon dinhi, aron paantuson pag-ayo sa mga namunuan sa mga Hudyo ug sa mga pangulong pari ingon man sa mga magtutudlo sa balaod, patyon ako nila apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ako. Pagbalik di ay ni Kristo sa Jerusalem, patyon siya. Wa nagguy panahon si Kristo para tukuron ang Katoliko dito sa Jerusalem. Nasabtan ba nato mga higala, mga igsuon, ang pulong, no? Mateo 16:18-21. Sumpaya
Di na mahimo nato Mateo 16:18 kung wala na siya'y kasunod nga mga bersikulo. No? Kita man kaha ang naghimo sa Biblia. Kamo man ka naghimo sa Biblia, kamo man Katoliko. Ayaw mo padaya. Ang Biblia mo'y nagsulti. No? Pagkaalaot nato. Mutuot ta nga ang Katoliko naa sa Jerusalem. Pero ang Biblia mo'y pasultion. Si Kristo moadto pa lang sa Jerusalem ni anang panahona. Niya inigbalik niya patyo na di siya ilansang na siya sa krus. Wa na gyud siya panahon para tukuron ni Kristo ang Katoliko dito sa Jerusalem nga naman. Patyo na siya, mag-suffer na gyud siya. Basaha, balik-balika pagbasa ang bersikulo 21 ang giingon, sukad niya tong higayuna giklaro. Kaklaro kay dinino. Giklaro nagayod ni Jesus pagsulti ngadto siyang mga tinuod. Giklaro gina si Kristo nga inyong founder. Muoy nagsulti nga giklaro gyud niya. Unsa ingon? Kinahanglang moadto ako sa Jerusalem. Giklaro ni Kristo moadto pa di sa Jerusalem. Wa gyud niya ni matukod ning Katoliko didto sa Jerusalem. Aron unsaon daw? Pagaantuson pag-ayo. Pagbalik niya, pagaantuson na di siya pag-ayo. Kinsay naglutos niya. Kinsay mga pasakit niya. Mga pari, mga igsoon. Kung gusto gyud mo masayod no, sa sunod nato nga mga video, basa ang inyong Biblia, Mateo 26, Mateo 27, the whole chapter. Makita ninyo kung si Kristo kinsay nagpasakit pag-ayo, mga pari. Mga pari wala gyud mutuon ni Kristo nga siya ang Dios. Mabasa na to sa Mateo 26:27. Gusto na ko lang nga ato nga masayran. Nga anang panahon na si Kristo wala gyud na magtukod og Katoliko dito sa Jerusalem. Kay kung aduna may simbahan nga pagatukuro ni Kristo kanang giingon niya kang Pedro, ikaw Pedro, tukuron ko ang akong simbahan. Dili di ay sa Jerusalem. Dito di ay sa Cesarea Pilipo. No? Nasabtan ba nato mga higala, mga igsuon? Ang tibuok nga chapter sa Mateo 16. Kaya doon na ko'y mga igagaw nga pastor sa laing sikta. Doon na po ko'y mga igagaw nga membro sa laing sikta. Ang ilag yung pagtuo. Dili man sila mga Katoliko, mga born again sila. Doon na po'y mga kaubanan ako sa pagtuo nga ako gyud nga nabalaan nga sa uban nagtuo gyud sila nga ang pinakaunang reliyon nga gitukod ni Kristo mao gyud ang Katoliko. Nan. Sa atong natun-an karon ining kabuntagon wala gyud ay tukuran ni Kristo ang Katoliko. Ngano man kasi iyang pagbalik ngadto sa Jerusalem patyon naman si Kristo. Nya anang panahona naa si Kristo sa Cesarea Pilipo pagsulti niya kang Pedro. Nya din di ay niining bato sa Cesarea Pilipo gi-demonstrate, gipakita, gihulagway kabalo ka ba? Kanang giingon nga niini gipakita. Kung sa in English pa na this. Tagantang example. This is my Bible. Ako ni gihulagway nga ako ni siyang Biblia. Gipakita nga kini ako ni. Nasabtan man nato siguro sa Binisaya, di ba? Samot na kung ang word nga niining bato. Si Kristo naa sa Cesarea Pilipo pagsulti niya, niining bato sa Cesarea Pilipo, tukuron ko ang akong simbahan. Gihulagway, gipakita pag-ayo ni Kristo.
Giklaro ni Kristo. Nga di ginato na masabtan. Dapat unta ang gigamit diha sa Mateo 16:18, dili unta ni ining bato, dinhi nining bato. Kung didto magay sa Jerusalem tukuro ni Kristo ang Katoliko, ang dapat unta gamito no, didto ni adtong bato. Didto unta ang gitudlo ni Kristo no, kay masabtan ginato pag-ayo nga unta tuwa didto gitudlo ni Kristo sa Jerusalem. Didto unta ang iyang gigamit nga word. Ang gigamit unta diri sa Biblia. Didto unta ang gigamit. Para ato gid ma-refer nga didto di sa Jerusalem tukuro ng Katoliko. Unya kay gingon dinhi ang gigamit basaha. Basa ang inyong mga Biblia. Ang gigamit is niini. Giklaro, gihulagway. So, nanghinaot ko mga kaigsuunan nako no sa pagtuo kamong mga naminaw karon, nakakat-on mo atong nasabtan nga wala dahi tukuran ni Kristo ang relihiyong Katoliko didto sa Jerusalem. Nanghinaot ko mga higala mga igsuon wala sa among pundok unta kung kamo naminaw inyo nasabtan ang Biblia. Kini dili ni akong pulong ni siya sa Dios nga gikan sa Biblia. Ako ra pud gibasa sa inyo ang gitagaan nato ug paghubad niining kabuntagon para ato masabtan. Sabton nato ang Mateo 16:18, mingon ta nga Katoliko, ang giingon dinhi, tukuron ko ang akong simbahan. Wala ginahinganli ni Kristo og Katoliko. Assuming ra kaayo ta. No? Mingon ta Katoliko, assuming ra kaayo ta. Kung ang Biblia wala maghisgot, wala hinganli ang Mateo 16:18 og Katoliko, tapos atong i-assume na Katoliko na, no. Igsuon, ang akong hagit kanatong tanan, balik-balik ka pagbasa ang Biblia. Kamo mo kay tag-iya sa Biblia, then I challenge you to read your Bible. Balik-balik ka, buntag, udto, gabi, balik-balik ka. Kung doon na ba'y gihinganlan ni Kristo diha. Kanang simbahan nga giingon din na kung Katoliko ba na. Kana kay wala gipanganlan ni Kristo nganong ato mangyud hinganlan o Katoliko. Kung si Kristo nga Dios o giilan ninyo nga founder, giilan nato nga founder sa mga Katoliko. Kung wala niya hinganli o Katoliko ang simbahan nga iyang tukuron dinhi, anong ato mangyud gipanganlan o Katoliko? Kabalo ka ba kung kinsa ang nagtukod o naghingalan una sa Katoliko? Basaha sa akong video, makita ninyo kung kinsa ang naghingalan. Si Saint Ignatius of Antioch. Diha makita ninyo nga ang una nga nagpangalan sa Katoliko si Saint Father Ignatius of Antioch. Si Ignatius, wa gyud na siya makasaksi sa kamatayon ni Kristo. Si Kristo namatay AD 33. Unya ang pulong nga una ni gawas ang pulong Katoliko didto na sa iyang sulat sa Smyrnian, circa 140 AD. Wa daay niya masaksi ang kamatayon ni Kristo. Siya mo'y una nga nagpangalan sa Katoliko ug dili si Kristo. Kanang inyong ginaingon nga sulpot ang mga born again. Yes, sulpot ang mga born again.
Kadali nga mga istorya, sulpot ang born again. Pero mas unang sulpot ang Katoliko. Nga naman, ang giingon ni Kristo ni ini bato tukuron ko ang akong simbahan. Wala ginahinganli ni Kristo og Katoliko. Mikalit og sulpot ang Katoliko. Nagingalan kagad, no? Diretso dayon nagingalan og Katoliko, pero wa hinganli ni Kristo. Inyong founder gani mismo nga si Kristo, wala maghingalan sa Katoliko. Pero nganong kamo naghingalan man sa Katoliko, mo na una nga sulpot. Pila ka tuig na mo sa inyong relihiyong Katoliko. Pila ka tuig, more than 1,000 years ago, na mo nga nahimong iskam sa inyong relihiyon. Yan ang himong iskam. Wala hinganli ni Kristo og Katoliko, pero inyong gipanganlan og Katoliko. Sakit og subo pamalandungon igsuon. More than 1,000 years nga nahimo mong iskam. Magsigit tag panghambog nga kami ang pinakaunang reliyon, kami ang gitukod ni Kristo. But in the reality, dili nato mapasa mismo sa Biblia na kamoy naghimo nga mga Katoliko. Sakit og subo pamalandungon nga ang Biblia nga inyong gihimo muoy nag-istorya sa kamatuoran. Nga di gid mo mabasa sa Biblia. Ug bisan si Kristo nga inyong founder, wala maghingalan sa Katoliko. No? Ang Biblia imong basahon. Kamu man kahay naghimo sa Biblia. Kamu man kahay nag-compile sa Biblia. Nan ngano man na inyong gipanganlan og Katoliko. Ang giingon, tukuron ko ang akong simbahan dinhi. Asan dapitan? Sa Cesarea Philippo. Ngano ang Katoliko tuaman sa Jerusalem? Dili ba na siya pag-assuming? Dili ba na siya binuang? Nan wala ko'y gipersonal, mga igala, mga igsoon. Basahon nato ang Biblia. Kaya ang Biblia mo'y motubag sa atong mga pangutana. Ang Biblia mo'y muhatag nato og solusyon, mo'y muhatag nato og katubagan, katin-awan sa atong mga panghuna-una. Kung doon natay nalibgan mga igala, mga igsoon sa relihiyon, no? Basahon nato ang Biblia aron malamdagan kita, aron mahatagan kita og katin-awan sa atong mga panghuna-una. Igala, mga igsoon, ining kabuntagon ang akong hagit kanatong tanan. Mao ra gid ang pagbasa sa Biblia. Pangayua sa Ginoo ang iyang paglamdag, pangayua sa Balang Espiritu ang iyang paggiya sa imong panghuna-una. Kung gusto kag kaluwasan, kung gusto kag katin-awan sa imong panghuna-una, basaha ang pulong sa Ginoo. Ayaw ang history. Kaya wala gina gitugot sa Biblia ang history. Bible alone. Sola Scriptura. Nganong dunay gitawag nga sola Scriptura si Martin Luther? Because the Bible alone will give you the right answer. Dili ang history. Salamat mga igala, mga igsoon sa atong pagpaminaw nining kabuntagon ang inaot ko nga adunay daghan natong nakatunan sa pulong sa Ginoo. Bye-bye.